Aniya kita karon sa second consultation meeting alang sa mga nasulugan nga gikan sa Purok Alacta, New Pandan, Panabo City aron sa paghatol sa financial assistance. Gihatagan og cash assistance sa Seventh-day Adventist nga mga pastors ang 58 ka mga individual. Apil na niani ang 14 ka mga wala nasunugan apan anaa nahimutang sa maong luna. Ani ang kakaroon din sa IBC Hall sa Panabo ang tafayuan aron hatag aning partial magihatag nato sa mga nasulugan. Ang tafayuan aron matabangan sila o dili na sila makabalik na lugar kay private ka na nga lugar nagihatag sa mga Garcia nga pamilya ngadto sa Seventh-day Adventist. Kung kangkwat nga partial nga ihatag kanila, katunga lang ni sa ginasaad sa ilaha tungod kay ang mayor gangyo katabangan sila. Kami dinhing minani dinhing aron matabangan o partially makadawat kini mga kanggalaan nato nga nasulugan kung wala nasulugan. Yunay pipila ka mga palay nga nasunog atong sikabo kapan apil sila sa gipasagan ni Nabaw sa Lapi. Malipayon usab nga gidawat sa mga benepisyaryo ang maong donasyon, matud pa dako kining tabang nga alang sa ilahang pagtindog og balik. Pwede kaya mo ang pasalamat ug kalipay nga na-release na ang katunga sa 1.5 nga panghatag sa taga Seventh-day Adventist nga mga pastor. Anaa usab si Mayor Jose E. Relampagos alang sa paghatag og suporta sa mga nasunugan isip amahan sa syudad sa Panabo. What that is ako sila part 1 na, no? Tagaan ko pamalit ko, materialis. Ang ilang participation only delivered that pag-build na structure. Saon sa mang matang sa mga katalagman og panghitabo, kita magmalingon, parog, panabowans. Kauban sa kamera, Richard Ligtas, kini si Dali Amang nga gikan sa City Information Office Broadcast Services alang sa Frontline News Panabo. Importante, informed,